Sa karon mga kabaro, bago kong ligo mga kabaro, no? Kay muadto ko og ano mga kabaro, no? Magpalit kog pisa, pambelt. Pambelt? Tama ba? Paano pambelt sa multicab mga kabaro, no? Dito sa may yung rin. Kay lagi gamiton og mga kabaro, no? Kay magsakyanan yung mga ni Mrs. No? Kay bunyag sa anak sa kong pagumangkon. Nya main mo ato sa kumain. Sige. Ato sa ko. Kiss ko bifo kiss dia. Oh, mga kabaro, no? Let's go. Mga kabaro, nana ko diri sa May Magallanes mga kabaro, no? Sa karon. O yan kulit pa to mga kabaro, no? Ang kuan, palitan ako og pump-build. Manay mga kabaro, Independence Day manay mga kabaro, Domingo. Mas gwapo ugad law ang Cabiria. Lindot kayo. Tanaw niyo mga kabaro, no? Wala naging mga buhol-buhol sa kilid. Now, grabe yan, dito yung dalan. One way lang dito mga kabaro, ano? Pa north. Tama ba ako? Pa north. One way siya, one way. Abida Towers. Suluyan ito mga kabaro, no? Kahatong butanganan, palitanan ng pump-belt. Nalimot ko ba? Asa ito ba siya? Mas barato mo siya dito kaysa dito kung palit. Hindi daw, ito din pump-belt ko. Tara. Tayo doon. Ayong buntag koy. Laway pang-build sa multicab. Big eye koy, if eye. Ah? Tikas mo no. Tikas. Ayo. Ayo sir. Laway pang-build sa multicab. Big eye. Size lang. If eye. Size ba size? 335. 335. Ay 335. 335. Pwede na ito, matandaan yung multicab. May 35, pulo ka lang yun.
Ay, lahat mo na, 9.50, 9.5 PK. Ako 9.5 lang. Hindi na pwede na ito matanaw. Basta multi-cup eh, Sampul yun o. Sige, balikan na ako ko eh. may 3.5. Wala 335 no. Na siya, 9.5. Ito, 4 PK, 7. Unsa, tara ulo sa mga 9.5 ko eh. Ito may group ito. Katong linya o katong anak tayo. Asok ito nila. Sige. Mo na, lalaki mo sukod. Sige ko, balik ako ko eh. Dagan nila, basta Sige, sige. Di, nanay, Hindi mga baro, dagham ni number ng multicam. Watay balik kita. Balik ta no? Balik ta og balay. Dalawang yung sampol. Asa may update lang ko mga baro no. Boy, naitabo no. Asa ako mag-shortcut. Tingin man di ako na agian. Shortcut. Nada. Shortcut mga kabaro pero di lang agian no. Panda may no. Shortcut. Oy. Para tagong sa nga area. Te, may hap buntag. Unsa ni nga area te? Block 69. Block 69. Nay na post dalan dire ah. Lona, Santa Cruz. Ah, sige, salamat eh. Wah, shortcut ko mga kabaro. Kaya ko pas doon. Woo! Shortcut. Block 69. Kasilanan. O niyang bingon baka pila na dyan ko rin shortcut. Shortcut kaya ron madali. Nalungkat. Woo! Block 69 daw ni. Sakop sa usa ka nga barangay ni. Koy. Unsa ni nga barangay? 21, Dasi, Piapi Boulevard, Davao City. Salamat ha. Piapi Boulevard pala ko lapos. Tanda kaya kung surkat tanong ka playa karon. Silanan. Tanda may Piapi Boulevard ini. Nalungkat na nung ganda. Hindi manero na pangutana. Ang nabay lang po sa ano ko. Banda. Shortcut lagi. Shortcut pa more. Hindi manero. Wala ganun. Asa na yun? Kuya, asa na po sa Dalan Highway? Highway. Oh, sabi salamat ha. Mukha ka. Ano na ba? Wow. Yatod. Naglibot-libot. Libot yun. Pastilan. Pandaway. Tama yun kayo. Lungkata to eh. Piapi Boulevard. Wah, ngari. Hindi mali ron. Lungkasa ko yung buo. Saka ka magbati na ani. Buda ko pika. Ano naabot bang ko diriya? Kalo ko gimino man siguro ko. Wah, ngari na bawa eh. Nalayuan ako gilok. Apot na ko ito. Ang ano man to? Ito galaw-gawa sa bagay dito. Woo! Giboy eh. Pastilan. Ano gani doon yung gikot? Riya. Kumpal. Dapat. Ay, gini
ya tuning. Wala na ko pastilan yun ako. Oy, naunsa ko magkinabuan. Sulod naman ako ko dito. Sa damo ito pag-ulit na rin. Wala ko sunong na. Wala akong nauna nga makauli nagbalay. Kaya parang dalaw ng pambil. Pastilan. Okay. Huwag mo experience no? Kada taag ko asang wah, nga gimino man siguro ko. Pastilan. Kasi anong traffic kayo. Okay na mga baro no? Pwerte ka traffic. Bosan din ah. Try Bonjo. Wait, abi ko gunsa. Tingala lang ko ba? Abi ko gunsa. Ang traffic mo kayo. Wait, ay. Aray, checkpoint pa ako baro, no? Kung sa traffic kulbaan bunda karon ka inita no here like juice buko juice like buko juice dito to nahan gamay kan dili busy ito banda tetag pila yung buko juice. Pagkatagay kong 20. Ah. Perting inita. Eh. Yan buko juice. Yan inita eh. Amin ako kunsay, kikabisihan ba traffic. Checkpoint pa dahil. Kenapa mo? Nangyari ko nasa agad? Alas 10? Salamat ya. Ito eh. Daming ngita mga kumaro. Gimino ako sa Boulevard. Piapi Boulevard.
na ko mga kabaro no. Karon mga kabaro. Paano to mga kabaro no? Uy. Ang kantong kuan, pambelt. Diara. Diara no. Mani nga sukod. Saan yung hilisan eh? Ang sinambiran eh? May number 95765. Ang sinambiran ng isa 95765. Mawag yapon dayo pastilanan. Oo day ni day. Muna yung baro no. Murag do kasi mana na po ni wakadagan. Kaya na busy. Sa amin tagamay. Hugi pa. Wala sila kuya. Karon muli sa balay. Okay. Muli sa balay. Kaya mag-change ko battery. Sa balay. Change ko battery na baro. Kalubato na ako niya. Kaya nga yung example no, masa multi-cam balik po na yung pugo, kaya ako nasulti ganina 335 karon 4 gini ka na-digit. Woo! Tingnan kita ganita po aning adlaw ha. Kadaghan sa naitampo ko aning adlaw ha. Kita lagi dia dapat sampul dia utak kanina. Pandama relasyon. Di ba yun ako katanaw og NBA game 4 biya karon. Tay. Sa game 4 ba yun ako kita sa game 4. Daghana na oy, di na mahurot. Daghana na oy, di na mahurot ba? Urte karon gol. Saya. Ha? Karon dito sa balay niya. Ginawa na nini. Asa ka nagpuyo lang? Bye! Kinain. Udah kwarto to. Uy, kinain. Kita-kita ang ikog. Halo kinain, kinain. Hello. Kahumot sa mga kinain. Ay. Kahumot. Ta sa aircon ta. Mga kabaro, ang mekaniko akong gitawagan mga kabaro, dali na sa may alpa silingan nila papa. Busy din kayo mga kabaro, napalitan ako itong kuano, napalitan ako ang belt, pambelt mga kabaro. Karon, pero di mabisihan rin sa mekaniko. So tinagana siyang giayo dito no. O karon, akong kinain, hello kinain. Hello kinain. Kinain na mga kabaro, nagdako na o. No. Kano sa lang mga kabaro si Kinain. Kagiron pa kayo. Karon tako na kay Kinain nya ang akong misis. Bisihan niyo di amay noy. Say ka bisihan niyo. Say ka bisihan niyo di. Grabe mabisihan niyo. Ay dula. Unya. Kung makita niyo tong last vlog na ko pakalinan mo ni nga saging akong gipalit mga kabaro no. Tinda ko 2 kilo. Nya guwang. Nya main. Magpaabot lang ta sa
nagpaabot to ni mga kabaro sa mag-ayo sa aircon, no? Ay mag-ayo, maglimpyo. Maglimpyo sa aircon. Alas 3 pa yung sabot niya karon ang oras. Ang oras ato mga kabaro mo ni oh. No. Hapit na alas 4, no? Wa pa siya. Alas 3 yung sabot. Yan karon hapit na alas 4. Wala pa siya kabaro, no? Og karon, grabe ka init ang adlaw eh. Uhuy, lamig yung panahon, no? Blue kayong langit, nya mong ilabhan, uga mong ilabhan, no? Nya.